Ani karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa si demokrasya. Apa ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala kumusta? Sa Marso 7, 2017 gipasar na gayod sa Kongreso ang House Bill No. 4727 kun ang Death Penalty Bill. Balaudon na magpahamtang silot kamatayon sa grabe ng mga krimen. Ang balaudon, gipangayo ni Presidente Rodrigo Digong Duterte, aron himuong hinagiban sa iyang gubat batok sa droga, krimen o korupsyon. Mga problema nga nagpapa sa nasod ingon sa sakit nga kanser. Gibanabana sa mga tikpanaid. nang balaudon, dili mo lampos tungod sa pagsupak sa simbahang katoliko, sa Commission on Human Rights, sa politikan hung oposisyon, sama sa Partido Liberal, sa mga aktivista, sa mga kapunungan uglung suranon nga nagpakabana sa tawhanong katungod. Apan sa 293 ka kongresista, 217 ang pabor sa silot kamatayon. 54 ang misupak o usa ang mi abstain o mi pugong pagbutar. Sa ato pa, nagpatunga, wa mo pabor apan usab mo supak sa balaudon. Sa nasayra na sa tanan, 90% sa mga Pilipino, mga Katoliko. O sukad ang nasud na himong republika, ang simbahang Katoliko gikadlukan sa mga politiko tungod silang dako nga impluensya sa Piliay apan sa duha kahigayon, nakita nga mga obispo kaparian o mga madre na ana og politikan hunggahom ang unang higayon mao ang pagpasa sa reproductive health law ang balaod nga nagkontrolar sa pagpanganak og ikaduha ang pagpabalik sa silot kamatayon ubos sa death penalty bill Hinoon ang balaodon sa silot kamatayon kinahangan uyunan una sa senado aron mahingpit nga balaod. Og sa taas nga kamara, gipaabot nga init ang lantugi og sikit ang butuhan, huwag makatag na kung pila sa 23 kasinador ang uyon o pila ang supak sa silot kamatayon. At pang gibana-bana sa mga tigpaniid, nga mulusot ang death penalty bill sa Senado, sanglit gitang tangan o ngipon sa ubos nga bay balauranan. Gikuangan sa mga kongresista ang gidaghanon sa krimen 21 kadto nga silutan sa kamatayon. Ilang gitangtang ang treason, pagbudhi sa nasod, piracy, pangawat o pag sa sakayan sa dagat o sa kahanginan, bribery, paghatag o pagdawat o suborno, parricide, pagpatay sa amahan, inahan o suod nga kabanay, murder, tinuyo nga pagbunok, infanticide, tinuyo nga pagpatay sa bata, rape, Panglogo sa babae, bata o tiguang. Kidnapping and serious illegal detention. Pagdagit o supak sa balaod na pagditenir sa tao. Robbery with violence against or intimidation of persons. Panulis o banang pagpasakit o paghulga sa mga biktima. Destructive arson. Magubano ng tinuyo na pagsunog sa kaptangan. O plunder ang pangawat sa salapi sa lungsod, labaw sa 50 milyones ka pesos. Gibilin sa mga kongresista nga silutan sa kamatayon ang krimen sa paggama, pagbaligya, pag apod ug o paghupot sa ilegal o peligroso nga droga sama sa Cebu. Nadismaya si Presidente Duterte sa pagtangtang sa rape gikan sa death penalty bill, sanglit giisip niya nga heinous crime, krimen nga linuog batok sa huyang nga sa mga bata ug tiguang nga sa mga lalaking nabuang na sa alak o di ba na ang utok sa droga tugang nga nakadismaya sa mga yanong lungsuranon ang pagtangtang gikan sa lista sa mga krimen nga angay silutan sa kamatayon ang plunder ang pagkawat sa salapi sa lungsod labaw sa 50 milyones ka daghan ang nagduda Nagikuha kini sa mga kongresista sa kahadlok na silutan sila sa kamatayon tungod sa ilang pagkalambigit sa PDAF scam, ang pangurakot sa Priority Development Assistance Fund kung pork barrel sa mga kongresista o mga senador. Sa pagkakaroon, to ka senador ang isumbong sa ombudsman sa krimen nga plunder. Si senador Ramon Bong Revilla Jr ipasanginlan nga nakabulsa og 224 milyones ka pesos. Si Senador Jose Pimentel Ejercito Jr. na nagdaasan nga, nga Jingo Estrada sa kantidad nga 183 milyones pesos. O si Senador Juan Ponce Enrile sa kantidad nga 172 milyones ka pesos. Si Janet Lim na polis ang nagtukod sa mga NGO kung non-governmental organization na gipalusutan sa pork barrel kilaki pagsumbong sa ombudsman. Kung ang krimen nga plunder i-appeal sa death penalty bill ug makita silang sadan sa sandigan bayan, silang upat masilutan sa kamatayon. Ug sa ako nagingon, ang death penalty bill Balaodon nga magpahamtang silot kamatayon sa heinous crimes kung linuog na krimen, gitang tangan o ngipon sa mga kongresista. aron sila o ang mga senador dili maigo sa kaugalingon nilang balaod. Ang plunder kung pagkawat sa salapi sa lungsod ng mukapin sa 50 milyones ka pesos, ilang gilakip sa rape, sa kidnapping, piracy, treason, destructive arson, murder, parricide, o guban pang mga krimen. Pagkuha gikan sa talaan sa mga krimen nga angay silutan sa kamatayon. Ilang gipabilin ang krimen sa paggama, pagbaligya, pagapod-apod, ug paghupot sa ilegal nga droga. Sa tuyo nga ang balaudon dili babagan sa Senado, ug aron ang death penalty bill, mahimong balaod. Wa mahimuot si Presidente Duterte sa ilang gibuhat. Kay gusto unta niya nga gamiton ang silot kamatayon nga hinagiban sa gubat dili lang batok sa droga kun dili sa krimen o sa korupsyon. Apan wa siya mahimo kay suma sa ako ng kanunay gipahinumdom ang gahom sa pagmando gibahin sa totoo kasanga sa kagamhanan sa Kongreso og Senado nga tigbuhat sa balaod sa Korte Suprema nga tighubad sa balaod o sa presidente nga tigpatuman sa balaod. Kining demokratikan hong paagi, makalangan. Og sanglit gusto ni Presidente Digong Duterte nga sulbaron ang mga problema sa nasod sa labing dali nga panahon. Usod sa unong katuig nga siya mangu sa nasod, nag-anam kaupos ang pabilo sa iyang pailob. Mao nga usahay, tungod sa kaputong, isgutan niya ang pagdeklarar og martial law aron madali ang pagtuman sa iyang mga saad sa si miyaging piliay. Para kaniya, ang death penalty bill nga giaprubahan sa Kongreso og karon ipasakan na sa Senado dili gayud epektibo. Gawas nga nagtandog lamang sa problema sa droga. Ang mga maghuhukom gitugutan nga mopahamtang sa silot kamatayon o pagbilanggo sa tibok kinabuhi. Gitugutan usab sila pagpili sa tuo kamatang sa kamatayon, pagbitay pagpusil sa firing squad o sa lethal injection, pag ineksyon o hilo sa gisilutan. Usa sa mga ilado nga mibutar batok sa House Bill 4727 si kanhi First Lady Imelda Marcos. Karon, kongresista sa Segundo Distrito sa Ilocos Norte. Pagtawag siya ngan sa sekretaryo sa Kongreso panahon sa butasyon, gipakita ni Congresswoman Imelda Marcos ayang pagsupak sa sinyal nga thumbs down. Pagpadungo sa iyang kumaggo, paingon sa yuta. Natinga ang mga tumatanaw kay panahon sa martial law. Gipahamtang sayang bana si Presidente Ferdinand Marcos ang silot kamatayon sa 24 kakrimen. Ubos ni Marcos, 31 kakriminal ang gisilutan sa kamatayon. Sood sa 21 katuig nga siya namunuan sa nasod. Gis kanila sa wapang martial law dose panahon sa Marcelo. law. Sa tuig 1972, si Jaime Jose, Basilio Pineda o Edgardo Aquino gipapatay pinaagi sa silya elektrika. Tungod sa kitabangan nila nga paglogos sa artista nga si Maggie de la Riva. Sa tuig 1973, si Lim Seng, ang insik na drug lord sa Manila, gipusil sa firing squad. Ang ilang pagpatay gipasundaya gayud sa telebisyon. Uban ni Emil De Marcos pagbutar kontra sa death penalty bill, sila si kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo. Karon representante sa segundo distrito sa Pampanga o si kanhi Batangas Governor Vilma Santos Recto. Karon representante sa ikaunom nga distrito sa Batangas. Sa Kabisayan o Mindanao, lakip sa mga kongresista nga mibutar pabor sa death penalty, mao si Gwendolyn Garcia sa 3rd District of Cebu, si Edwin Ong sa 2nd District of Northern Samar, si Roel Gonzaga, 2nd District of Compostela Valley, Vicente Viloso sa 3rd District of Leyte, Divina Yu sa 1st District of Sambuanga del Sur, Maximo Rodriguez Jr. sa 2nd District of Cagayan de Oro ug mga magsuong Nograles sa Davao. Si Jericho Nograles sa Party PBA kung partido sa Bayaning Atleta ug Carlo Nograles sa 1st District of Davao. Sa mga kongresista gikan sa Kabisayan ng Mindanao na misupak sa death penalty bill, atong masampit sila si Kaka Bagaw sa Dinagat Island. Lawrence Fortun sa 1st District of Agusan del Norte, Ramon Rocamora sa Sikihor, Juliet Ferrer sa 4th District of Negros Occidental, o Raul Del Mar, sa 1st District of Cebu. Sa 293 ka kongresista, si Rodrigo Bebot Abilenosa sa 2nd District of Cebu ang maumaong mi-abstain. Wa mo pabor, apan wa usab siya mo supak sa death penalty bill. O kini si Atty. Ruben Canoy nga manamilit no sabong mingon, ang lungsod na sayod maoy makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron, maoy makapukan sa atong kagawasan. Dagang salamat o ginaot ng Diyos mag-auban kanatong tanan. God bless the Philippines. ang panahom nga inyong nabati. Kaugalingon ni Attorney Canoy, walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala ni ini. Mga tigdumala ni...